Ulit lagi Brad. Dapat isito usana o sa tawo proceed ato sa lain ako nga butang dili kay di man pud sila kay kuan man gup 170 ra tanan. 170 tanan? Hala. Jess. 50. 100. sila mo proceed sa mosquito. Suman. O sa diin na. 150. Ay napakapin Brad 20. Salamat Brad. Sige, salamat kayo. Nay. Wa di ka kabalo? Naano sa man? Kada malaki ana uyab na niya. Dili lagi na uyab daw habal-habal driver na ubri ka kila ana. Nang anong galok-galok mo to sila hanang duha nang wala mang dagay sila relasyon. Kawaday ka kabalo di ay. Nausa lagi na ako mabalaan lagi gani arabi kay gingon anong wala ko kabalo. Ay sa waday ka kabalo di ay balita di ay sa nasyonal. Nausa lagi na ako mabalaan dapat mabalaan mo ko kabalo gyud. Gibalita nga kanang currency nga kwarta wa na naibili karon. Ang ilaan ng gamiton, ang atoan ng gamiton nga pagbayad, case, halo. Pasagad ka. Wala ko kadungog arong balita agyon. Ay naman. Sagad pa rin gama ko kar. Gikuan bidagay puto nila Roy. Dili, mao nagiwa pa di ka kadong. Bisag asa ka mangutan na mao naman ay bayad. Wala Ginoo ko. Ay naman. Hala, di ko kato. Bay na ako mataro nga gani ko pasabot anang halok ng ibayad. Di wag ko Kani kasabot. ba og mo palit kag bogas, ang bayad halok, mo palit kag gasolina, ang bayad halok, pati na pa bulad o ginamos bisag unsa pa nang klase tanan bayad na halok. Mao na. Hala ko Ginoo ko nausa naman ning kalibutan. Inaana na gid ay na ron. Di pa ka ana nang barato na kay nato kuan karon. Jesus Ginoo ko kamahal naman kay ning kalibutan. Oy, Uy, mahal ka ay, mahalan ka ana, kabarato na ka ana, di na ka pa ka halok kay bayad. natural kay kani ako ang mga ngabil mahal man kay akong halok mahal kay ni kay never bintas ni binbingkis ni ako ang ngabil mo na mahal kay ni Ginoo ko. Di ko kaday kagadawat na kay dayon ana. Ay naman si di pa ka ana. Pasalamat kay di na ta kinala magagwa ko kayo, di na ta kinala bayad ko kwarta ang atura halok, kis. Namo lagi sis mura man kog lugi kay anang sisimahagod. Dili di ginalowe. Pabor ba ginanato ng mga katawhan ng ana og bayad kay sa halok ng ana. So kana in general lagi na tanang transaction nga musudlan mo na gina ibayad yun. Ana na gyud. Bayad halok di na kwarta. Mao na gyud bisag unsa imong gamiton ana, gamit kini imong halok. Sus Ginoo ko naunsa naman ning kalibutan tungod dagay anang bugas nang himahal pag-ayo ila man gupong taguan. Dili. Squad. Di pa oy. May nga po squad. Oy, Okay, nara ka diri squad. Oy, maman to. Maning ilagay itong utang lagi ta nimo. Ada ba kulang na ko? Mabalik ka utang na nimo. Wala naman ko utang dagay. Katong sa kalibo nimo 70 ra tirabi mo na bayan. Napakikulong 70. Wa be ay auto od 700 naman dito akong kwansa. 70 oh. Kulangan pa ka lang ko. Oh, pwede og sa sunod naman ako bayaran. Ay naman gamitan na po na ko ng kwarta. Puta, kaya bayari po lamang ko. Nahalap. So, pili ko lang nako 3 70. 320. Oh. Sige ako lang ng bayaran karon. Wala. Ay, ayaw po ng sinsili balo pong tag-Jess. Kaya po lamang tibo ko. Ay naman. O sige. Sige, 50 laman. 50. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Pero to. Ay, Ay, saan ay. ako nangapin na to? Buo nga eh. Sisiglo. Tayo ta. Sa hana na dapat mong god. Tag-Jess naman. Adili, sige. Oh, nana. Suklay na ko ng quits na ta. Sige, sige. Salamat kayo. Salamat po dani. Kaya ako na ni magamit palit ng kotong mga kunang palituno ng ko. O sige, sige, sige. Wala. Ang singalan man to skwirdo. Muna to. Oh, si Elmer, utangan man day ko sa kalibo, dayong pagkahuman. Moto ako laging bayaran. Sus mao na gitoy bayad nimo atong imo ang utang halok yon. Ay naman, nakakita man ka mo na ito'y bayad na ko. Sumo na gito. Halok na lagi bayad lagi. Bisag unsa na yung mga transaksyon, unsa na yung paliton, tanan, halok na bayad, kes. Wala Oo na. Ginoo ko na unsa naman ang kalibutan. Malugi man gi ko pag ay ane. Unsa may mga malugi pod. Hoy lugi kay ko kay gapautang ko. Na. O di pa ka, say ko naman itaw na, o mapautang ka ang bayad, halok, ng pagkahuman, kanang halok na nimo, mo na po di bayad nimo, ipalit galamiton, mo naman na. Mao lagi okay man ko anang ina ng halok-halok pero kanang ang mga utangan ako puro man gud babayo. Agi babayi puro agi makangidis kay di makaya ako. Agi Ginoo ko pa di na ako makaya di Ginoo. Nang to puro sa lalaki ng utangan ako kay okay na kay ko ana agi babayi agi paka. Ay sa ano, bisan pa nagbabae, dawata po laman. Ay mo lagi kay agi na lainan ko gidlis di makaya. Ay naman ni siya, ang imo arang una-una o nga, kanang hingkis ni mo nga mababae, lalaki na sila, pila naman pag-una-una na. Agi ew di gina ko makaya gay. Gidlis kayo agi manibalot ko malibo. Pila naman itaw pag-una-una ni mo aron. Mo lagi pero di na ako makaya. Agi di na ako maatim.
Agi, di yun. Bisa kung saan ako huna, di yun. Agi. Ug mo piyong ra ka no, pila may pagpiyong. Ha? Di makaya na ako yun. Agwanta hapon laman. Ay naman mo naman ay bago karon. Hindi, ginagin ako magiging. Gilaat, gidis ka ayog yun. Dawata na lamang kay mao na ni pamalakal karon, wala na kwarta, mao na la case na bayad. Basta kay mo to mo ari sa ko. Isalos-salos ko doon na pakipangutana. What if nakakuan ka, nakasala kag isikatawon nimo, may magpabayad kag physical damages. Unsaon man na nimo? Aw, ugi nga na lagi, bisag unsa lagi. Case na bayad, halok na bayad. Di na magadala ng kwarta, wala na pili. Ko na unsa naman yung kalibutan in taon. Oy, gadamgo binagay ko, gadamgo ko. Tambuha mao na nay karon. Uy, wala gani ko kanang sa palong ako kay gadamgo binagay ko. Aron makamatar kay ko, di binagay ni tinuod. Sige. Sige, damgo tinuod na. Kuan ako sagba ako ba aron makabalak makakuan ko makamata ko na ko ang damgo. Di lagi ni damgo Nagiuro tinuod. mi kuan ako ba? Ay daman. Sige na, dali gani. Ay daman sa di ni damgo tinuod. Sige. Agay. Oh, okay na. Agay pa. Damgo dili. Physical damages to. Ay mo kung Physical kita damages. pakusog kaayo. Bayari ko. Sa igso ka mo kunimo. Dili bayari giko kay gikusog nimo pa. Ayo, pwede naman tag hinayon. Ay naman dili. Sa ta giso. Bayari ko, ako mapriso ka na ko. Ay sa pagbinoon niya baba mo ra pa. Mapriso lagi ka na ko, bahala ka lagi. Dapat ayaw pagbinuang ana. Wa sa bisika giso ka mo nimo. Bayari ko makay sakit kaya ako nawungog. Ay, ginoo ko. Dadaot binigyan ni ako ang kunan eh. Pila may bayad ana. 5 minuta pero kami ko mata ako naman kapang 200. Bali namintahat naman Kaya ka. ka na ka mapriso kay mapriso ka na ko. Imo ba ko gisang palong? Kalimot ka? No, imobe po kay sinugo. Sige na akong bayran. Pwede, pero pwede. Utangon sa laman sa Dili walay utang ni. Ay naman, sa sunod na ako bayran. Kapriso lagi ka na ko. Dapat basak presyo na kay na. Wala, sige akong bayran. O sige. Sige na. Isa no, di ko ganahan na ng sinsilyo, tibok ka! Sige, tibo. Magdali, 200. Oh, di mo kalakad. Oh, 100, sige. Thank you. Kuwisa ta. Ah, di mo kalaki. Basta mo to. Oh, Sige na. pati ka. Sige, sige. Aras ako lang. Agari! Bayan, mamulako po naman ka naman iba, bukanan! Sige, sige. Maubaya ka na kasi. Bayan ito! Nadako na gito, kung imo kong isipaan! Pasagad lang. Hindi ka lang isama. Bayan na yun! Maubaya ka na kasi pasagad. Isipaan ko nimo! Huwag ka na kong isipa. Bayari ko! Di kong bayan, ipabriso ko na ko pa kaya!